Kanyang laki din! Nanang, ampay dati ukan dito sa alas. Ay kwa, dinawat ko na ita kinininong mo. Tu, ay awang pinagan nagayam. Ha? Nita, umasidag matadago si ka. Nakaayayat nga raw, diso nga inalak. Awan ka no ti ipakan ni ninong mo, talimada na kita. As kalmat. Nay, uray man tanay, ay, nag-cute. Nanang, ano waan? Agtaol mo tanay. Apay, mabutang ka. Nakati asong agtaol. Nagtagaring. Awan pa na para, tricycle. Nala daw to ni trabaho tayo, parlo. Ay, wan nga, Roger! Roger! Uy, Roger ka no? Ha? Diyak amo tayo tao. Ay, auntie, saan mo nga awagan iti Roger? Ta saan na akayat day taanagan na? Regina, ti kayat na. Hay, bakla at talaga day taanak ni Kumarik Apireng. Pumanaw taman langin dito ito ni. Pero dyan naman ang talataw ko day tabakat. Aguray ka, taadan sa ibaganakan ka. Ay, adan sa soyaw. Nangag ko ngamin ka, ti panagtaul na. Makadisturbaw. Iso ajak kayat ka, ti agtarakan iti asaw. Uray no kabaelak agumatang, takagurak ti taulda. Musigante, tayo bagak ka ni nanang. Aso lang amin day dyan. Ibagaman, namin ano ang nagtataul idirabi ay kaya nakaturaw. At dagayam aso yun. Anya ti breed na. Askal laeng, impadawat da ni nanang. Di mo pa impakita kanya. Ay na, ordinaryo lang nga aso. Kut, uray ah. No kaya't mo dawada mo. Aso ni nanang mo, ipadawat mo kanya. Nangag mo dyan imbaga day takaruba may chismosa. Nagtagari tirabi tanaglaing agtaol. Iso nga ipadawat min kain ka. Ibaga kinanang, ito na kain kan. Sapay ko mga rod takayat na nga ipadawat kanya. Nay, tasurot-asurot kanya ka. Surut-suruton na kaday ta aso nanang. Wan nga raw, no ibagak aset, agtugaw man. Ay, naglakasuruan. Ipadawat mo day ta nga aso. Ne, taapay nga ipadawat ka. Kitaam kat nakaayayat. Imbag lang ada kadwak nito yung balay, no kasta amapan ka agtrabaho. Agrekreklamo day ta karuba machismosa. Sino? Ni Clareng? Saan ka no ang nakaturog idirabi tataol at taol day ta asom. Nay, na minsan lang mata nagtaol Napuyat ka nung arod nanang. Iso nga ipadawat mo. Ipadawat mo iti katrabaho ka ni Jenny. Mahilig ita aso day dyan. Sigurado ang mapakan na nasayaan. Ay, saan ko mabalin nga ipadawat? Naayat ko, dahito yung aso. Ichismis na ka day ta kaarubam tumanen. Ay, kat, bay ang agchismis. Diyak ipadawat, dahito yung aso. Ne, kasi lang makaawat iti saua. Hala. Isu nga road, adito'y nan balay. Panaganakit di man. Iti, Clareng. Ha? Clareng. Tu. Ay, hindi. Kayat na, jay nagan na. Clareng.
nanang, yason, ang tataol manan. Wan nga raw, sino nga tadi tataulan na? Dagiti ang labas dita kalsada. Bayat para bantay. Saan data asarkan dagiti ang tatakaw no kasta? Ay nanang, inton bigan, adan tuman na nagreklamo abaketan. Kapoy ti dayta aso man naglaing agtaon. Deklareng? Bay ama, di mga lamag, iti aso na. Dumay, umasidag ka, tanda bagakan ka. Hey, naday saya. Berbero kan sa iti asaw. Apay, aday mo. Adda aso day takarubak ani piring. Ay, wag, nangagkungarot. Tunggal lumabasa di na balay na taulan na. Ay na, perhuiso day tanga asaw. Tumanaol iti rabi kat sa anak ang makaturog. Iso nga inkatakawunan takukwamon. Takawag ka. No'y reklamo na kay. Ay na, saan ka ngamin nga agpatiliw Libasem no iti rabi Saan ka nga agsasawa no agreklamaw? Wan, napay ko mga agsawak ngay. Kaya't konto pa'y amaawan day taperhuiso nga asaw. Nakumbinsir mo ka din ni nanang mo nga itad na kanyak di aso na. Hindi pa akong kumbinsir. Wan nga rod, manuabula nun. Dakkelan di aso yun. Nagdakkel na naglukmagsika. Katidakas na. Pimigsamot, ti pa nagtaol na. Kasano ngayon ni Auntie Claring agreklamo? Ay, pasarayag pukaw itirabi Ngaman niya nga iti maramidan mi. Kat para bantay mi mutten iti rabi ni Claring. Anya tinagan di aso yun? Claring. Pinanaganan ni nanang iti Claring. Kanagnagan di kaaruba yung anaglaing agreklamo. Ay na, sigurado nga agunget no maamuan na akanagnagan nan di aso mi. Dumeng, kunak man no tiniliw munday ta aso da piring. Tay mingak pa'y nga raw. Ay na di makulon, nagpigsan ti pa nagtaul na iti rabi Talaga ang makarengreng. Ay di mayat, kalalaingan ng taon na tiliwain. Tiliwong ngaminin Way, ninton rabi Sigurado ka awan day tag inton bigat. Jakon kayat amang ngagpay ti pa nagtaul na. Saan kan sama tarim-rimwar dito balay, nanang? Amobot asa anak ang mahilig arbrumwar. Takagurak, nagita chismosa ka ruma. Kung kumpurmigantis istoryaan ni kumarim aklaring di tarwa. Kunakun ka. Anya nga itis istoryaan na. Saan ka no ang makaturturog? Gapiti day ta asom. Umapalaang tawan ti aso na akas kini Clareng. Ireklamo na kan sa kano, nanang. Pangireklamuan na ngay kanya. Ipabarangay na kakano. Ay nakat aramidan na nakasagana kasumangukan kwa na. Nanang, ayan na ngayon ni Clareng. Awan mo dito pagtuturugan nan. Napanmanan ay Jeruar. Sumipngat ngaminan ka. Mangrugen nga agbantay di taruar. Agtaul man nga rudan Ay kat gagangay na aso nga road. Ay sadak manen ang makaturog. Nagpigsama ngamin manen titaul day ta aso na piring. Ay talagang agreklamo ako inton bigat.
Saan kon ama pasensyaan pa'y daytaw? Ni, nakaturog mo day taaso yung. Tanapuyata ni Dirabi taol at taol si ka. Ada siguro tinaulan na. Kasta na ngamin, nalaing agbantay si ka. Sakto pa'y, taulan nakmat numaminsan. Maya ta para bantay. Nimot antik laring day tamagmag na di ta kalsada. Kani, kasla ada sirsiripon na. Ni siguro manen nanang ngumawan mo't ni nanang dito balay, tanapan mo't nakipalengke. Kasla saan mo't anaragsak ti rupa na. Bayan, kanayon mo't anak ako silap na itabak ha. Papanan na nga tang. Basta kasta nakay gamiti payong na, namnamaam amapanmanan makichismis daytang. Kat sigurado, ni nanang kumanan ti may sakadagiti istoryaan na. Dubaing, anya ngay, natiliw mo di aso ni Pireng. Hey, saan nga raw? Tapay, Nalaing di asaw. Saan nga umasidag? Silwak ko ma. Amunan samay. Nukasta, saan mo anatilaw? Ay, nasaan nga raw? Kinamat-kamat na kidiya idirabe. Imbag na nakatarayak. Kit nakalagtuwak ijay alad da. Ay, nagkapoy kamutan. Ay, narikat ang matiliw da itang asaw. Nukasta nga raw, ituloy ko ti mapanagreklamo di ta barangay hall. Kano nagano ti tao dita. Puro mo't babae na gijay. Mapandamot siguro ang reklamo akas king ka. Gapo ta nagturod ka nga asaw. Inggatangan ka ni tidugpod mo. Oh, at today, ay na, kayat na. Nanang, antay patamag kukan ka. Anya mananday tan, kada sumangpot ka nga gapo ti trabaho, at dala ta ipadamag mo kanya. Napan nakagamin reklamo ni Kumarim Aklaring dita barangay hall. Ay kat, urayak ajay sumon ko, tapno agsango kami. Ang saan ang nakapagreklamo? Ta isutin reklamo da. Anya, ay nagmadigayam ti ugali na. Nagado ka no ababae tinangireklamo ken kuana. Dagiti ichis-chismis na idi. Oh, makitam day ta. Isumot gayam ti adu ti basol na. Ay, kaasino kasanuna alusutan dagi ja reklamo da ken kuana, nanang. Adda ni nanang mau. Napanay pa doktor ni Claring anti. Anya, Aqua, gayam. Napanay pa doktor ja aso na. Klareng tinagan jay aso na. Saan anti? Brownie tinagan na. Ay, Blackie gayam. Kasaritak kumakal. Ibagayon ano anya ti kayat yung ibaga? Tas yaktun ti mga ibaga ken kuana. Ay, kwa. Ibagam man, ta saan nga agpirpirma no adda ipapirma da ken kwa na petisyon. Ha? Petisyon? Para itan niya da dyan petisyon. Siyak nga road, pitpetisyonan dakdag iti mangkalkalaban kanyak a babae. Tay duyan dyan imbaga ni Kumarim Aklaring a petisyon da ken kuana. Ay, nagadumot si nagpirman. Sika no kahit mo ang pirmaan nanang. Mala, ingkalaan ti bulpen tagpirmaak. Agpirma ka? Ay, kasla makonsensya akmat. Nagado ti perwisyo nga impay na ken kadayta akaruba nanang. Amin, karurod na pati taol taaso. Wan nga road ang nagbayag tayo nagkakaaroba. Kaasimat, sapay agmaymay sang agbibiyag. Agpirma ka din, tapos nagnakam nanang.
papananangay, apagyanan no papanawon dan dito lugar tayaw. Makamumutan ay tibiyag na. Mala, ingkalaan ti bulpen. Ha, ni Claring nanang, nagasan ka din? Pinagtumardalaang mat iti agas, jak amo ano mayatan tirik nana. Saan kailangan nga parwaran itong rabi nanang? Tapno makainan na. Kan tapno makainan namat ni kumaring aklaring iti taulay ta asom. Ada ka pa ibang! Ay puo na ikatipan nakakigtot mo na nakakita kanya. Ay, kung nada apim manaw ka dito lugar tayaw. Ay, no. Kasano ko maapumanawak, kat saan kayo mo't nagpirma kin ni Piring ijay petisyon. Ay, yak tupay amaw nga isurat tinagang ka. Dahil santo kayo din nagpirma. Ay, mapanak di tabalay ni Kumarik a Piring. Ay, sige ka. Taulan na kajay aso na kanagdagan ba? Wah, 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 wah. Agtalna ka man. Reklamo kan to mga minareklamaw. Kasi nga magayam ti mas natagtagaray ngam na ita aso ni Pireng. Eh, niya lahin din na ya. Ay, mapanak nga rod agyaman ken kwa na. Ta saan nagpirma ijay petisyon. Ha? Makitam day ti awit ko a dogfod. Regalok day to ikin ni Kumarik a Piring. Takanen jay aso na. Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.